Nagani wa kabantay si mama. Sipakan ako sa kilo eh. Kini, itsunon ko ni. Pero, na ako'y plano. Karoon lang kakiray. Makabalos lang yung kunin mo. Bukir ako naglagot ni mo ba? Itanan ako gipang litson. Imong gipang hilabtan. Karoon lang ka. Binta, kaya wala si Kiray. Ako pa'y nakauna, Dre. Ay, mura na, may kulang. Ay, tama. May ganon, isili dito sa balay. Karon lang kang kiraya ka. Bula-bula ganay maba. Good luck, Kiray. Makrima. Nagano na ako para makrima kayo. Makabalos gyud ko nimo karon, Kiray. Sweet and spicy. Sweet and spicy. Ipas ni si Kiray ron. Tarungon ako luto para mahumot ug maayo kay para makasimot si Kiray. Kiray impas. Kay makatinaw sa ako kitchen barbecue. Hala, humot na. Mura sa glitson. Ati maho na si Kiray karon. Humot na kayo. Humuta yan ang sili oy. Basta maluto jud maayo ba? Karon lang kang kiraya ka. Karon kay luto na. Utago na ko sa kilid. Daan na ko litson. Kita-aon ako si Kiray. Kung unsan niya pagkaon, ang ako ang special litson. Ayaw, di ma. Murag dunay litson ba? Humot kayo. Asa ka dapita ron naglitson, no? Uy, litson! Nana si Kiray. It will, Kiray. Wag ko'y laing dudahan, ani. Juyax, Julie. Okay, nakakaon jud ko. May ganis Juyax, kay tanga. Perminti ko makakaon sa litson ba? Kaunon ko ni. Be, mudagan ko bi kay signaas Juyax. Dagan-dagan pa. Be, ako sundan, be. Ako talawon yang naong kung unsa gyud. Tuara, pauno na na ron. Kauno na, Kiray. Gaya ni mo kauno, hindi na ba? Kauno na nako bi. Lamian ni oy. Impas ka karong Kiray. Bunal, Kiray. Bunal ka, oh, bunal. Sama ni. Sili. Ayaw, sinalupan. Sugay. Alam kayo. Omega. Mo ni angay nimo. Kay dalo man ka.